Usahay yung mga tao ba? Di nyo ba sabdod? Kaya gano ba? Pag init kung kayo ang panahon, mangita ang ulan. Pag init po kayo ang panahon, mangita o ka ng pabugnaw. Pero pag mag-ulan na po, sige street ulan. Magreklamo gihapon. May tagi mag-init oy. Para mauga akong mga hinayhay. Ang tao dyan, normal, wala dyan ay pagkakukontento. Pareha ako nang makapalit kag iPhone. Pag umana na kay iPhone, gusto na po palit o other gadget. Normal dyan na siya. So, mahimong makontento ka sa imong kagalingon sa imong kinabuhi. Para daghan pa kay mga grasya, mga but. Wala na eh. Patay ka!